Nagpadayon ng digital dominance sa GMA Network karong tuiga. Kining sumala sa datos sa online traffic analytics platforms nga Tubular Labs ug Similarweb. Number 1 ang creator properties sa GMA sa Facebook, YouTube ug TikTok sumala sa datos sa Tubular Labs niadtong January to November 2024. Miabot sa 40 billion ang video views niini. Samtang sa Tubular Leaderboard Worldwide Ranking sa Entertainment and Media category, GMA Network ang highest-ranking media company sa Southeast Asia ug gana sa 19th spot sa tibuok kalibutan. Sa datos sa analytics firm nga Similarweb, nanguna sab ang gmanetwork.com suka January to November 2024 nga nagtala og kapin 249 million page views. GMAnetwork.com sab ang number 1 local news and media publisher sa top websites country ranking sa Similarweb ni atong November. Social media ang top traffic source para sa GMA News Online ug GMA Entertainment suka June 1 to December 15. Sa mga bagong teknolohiya, pisaad ang GMA Network nga padayong maghatod og dekalidad nga content para kaninyo mga kapuso.